Hello, mabungahong kagabhion mga igsoon. Kumusta atong Sunday diha? Okay, so nining kagabhion igsoon na ako'y tubagon ba nga pangutana, no? It's about blessing. Ang nangutana na ko igsoon nga na siya nga tanan ba daw blessing gikan sa Ginoo? Nindot kay ni siya mga igsoon, nindot ni pangutana kaya ako ning tubagon. Kaya ako nakita nga naiubang mga tao manggod nga nagtuo sila nga ang nadawat nila nagtuo sila nga gikan na sa Ginoo. So atong pasultio ng Biblia kung unsa gining blessing nga gikan sa Ginoo or blessing nga gikan sa demonyo. So yang pangutana diri so inyong makita diya sa screen. God bless pastor. Mangutana tana ko ba mutuo ka ba nga dili tanan blessing nagikan sa Ginoo? Mao man gud na akong panlantaw. For example, kanang mga nagapost nga nagunit og daghang kwarta kay kuno sahod sa iyang vlog. Unya pagsusi nako sa iyang vlog di ay pakita-kita sa iyang mga masilan nga part sa lawas. Maong daghang viewers. Kana pud moingon nga salamat grasya Lord unya gikan di ay dinaugan sa sabong. Kani nga grasya pastor. Giya ba ni sa Ginoo? Sipyat ba ko nga tan-aw nako ani nga dili man ni maayo og gigikanan nga grasya? Pwede nimo ni himuan og video pastor para kasabot tong mga galibog pod. Galibog pa pod ani. Salamat and God bless pastor. Actually nangutana ni siya nako mga igsoon. Pero taod-taod na kanilaging bisita. So ang iya pangutana diri akong balikon ingon siya nga tanan ba daw blessing or panalangin gikan sa Ginoo? Okay? Or mutuo ba ko nga tanan blessing gikan sa Ginoo? Dili ko mutuo kay ang demonyo makahimo pog panalangin. Murag tagbuon pud atong panginahanglan ba? Okay? So, naday bersikulo, yes naa. No, atong tanawon pasultion ang balaang kasulatan ni igsoon kay maayo man ang patubagon nato ang Biblia kay aron dili mo masuko na ako bitaw. So, according to the word of God, according to Saint Paul in the book of 2 Corinthians chapter 11 verse 14, English ni. Ingon diri mga igsoon, but I am not surprised. Even Satan, okay, disguises himself as an angel of light. Okay? Dili daw siya masurpresa. Kung bisayo no? Kay bisan daw ang yawa si Satanas igsoon. Pwede siya disguises. Pwede siya mahimong anghel sa kahayag. So kanang anghel sa kahayag, it means mga igsoon is Satan is full of deception. Mangilad siya or makailad siya. Anghel sa kahayag meaning igsoon nga kung ang Diyos nga tinuod mo panalangin, ang yawa pod pwede mo himog panalangin. Ingon na siya sa iyang sunod pangutana. Kanang mga nagpost nga nagunit og daghang kwarta kay kuno sahod sa ilang vlog. Nya pagsusi nako sa vlog kay pakita-kita sa ilang masilan nga part. Yes. Kusog ni sa social media. Ako igsoon kabalo naman gid mo nga naa ako sa social media kay tungod kay ako ni siyang gihimong gitinuod na ko ni nga ministry. Okay? And then kabantay ko nga uban nga yes naa gyud ni pakita-kita sa mga kung kinsar ba inuntong magpakita-kita sa mga masilan or private parts nila. Daghan og viewers tanawa. Mabot dayo almost 1 million uban 1 million kapin, 2 million, 3 million. Pero nagngatura naka-underwear lang, naka-two-piece lang. Diba? Nagtuwad-tuwad ra, nagrind-grind ra igsuon. Unya daghan kunog ang iyang gingon nga panalangin ba daw ni nga gikan sa Ginoo nga yes, daghang kwarta niya. Mingon, salamat sa grasya, no? For me, pasayloalan ko mga igsoon, pero para na ako, dili. Why? Example, si Abraham, di ba? Si Abraham, gi-bless ni Lord. Unsay purpose ni Lord? Aron si Abraham mahimong blessing, di ba? Si Abraham, gipaboran sa Ginoo ang iyang mga kaliwat tanan, iyang mga kadugo na himong panalangin sa kanasuran sa ubang mga tao. Di ba? In other words, once si Lord mo bless, ang iyang main purpose for us to become a blessing. Unya, ibutang talang ugikan sa Ginoo ning mga maghubo-hubo, magtuwad-tuwad nga vlog. Wala ko mga ana, ibutang ka lang ha. Kung gikan ni sa Ginoo, so unsa may makuha, nahimo ba ng blessing, no? Maayo ba ni siya nga ihimplo or impluwensya sa mga bata? Di ba? Mabito na usahay nga mga bata karon nga nakatuo naman og mga laway-laway og unsa man diha nga mga binuhatan kay ilang nakita sa mga vlog nga mga bastos, mga laway. Di ba? Daghang kwarta pero mao lang ito ang effort nga ilang gihatag magpakita-kita sa ilang mga balo na mo. Di ba? Nagpakita-kita laway kaayo mga igsoon.
ingana ba ang blessing ni Lord? Ako mga igsoon para nako no, because based akong nakita ni Abraham mga igsoon gipanalanginan sa Ginoo, nahimo sa siyang panalangin, dili man ta na mahimong panalangin ngano man ang source laki man atong gibuhat no, dili ta makahatag og maayong ehemplo or good example labi na sa mga bata, labi na ng mga laki nga ilang kaluyahon kanang mga siksing babae. Nganong kusog ang rape karon? Nganong kusog igsuon ron nga naay mukalit lang og kana bitong sexual harassment. Tungod kay nakakita sila mga social media na murag na trigger ba, no? Na trigger ang mga katong mga huyang anang dapita. Huyang anang dapita igsoon na trigger. Walay mahatag, dili siya makahatag og kana bitong moral sa mga kabataan nato. Dapat unta ang atong i-post sa social media makahatag unta pod og maayong pagtulunan sa mga magtan-aw. Amen. No mauna mga igsoon, so I don't think na blessing na siya nagikan sa Ginoo. Yes, kwarta pero dili na basihan igsoon nga pasaylo ako no. Dili na basihan nga naay kwarta gikan na sa Ginoo kay sama sa kong gingon igsoon ganina atong gibasa nga teksto. No? Bisan daw si Satanas pwede siya mahimong anghel sa kahayag. So kang Ginoo mga igsoon nga tinuod mohatag og kwarta siya pod pwede muhatag og kwarta, pwede makapadato na to pero mao lagi natas kahilayan layo tas Ginoo igsoon. Atong kinabuhi dili panalangin sa uban. Amen. Dili panalangin labi na kanang nay nagtan-aw karon mga viewers, ibutang talaga kanang mga tigulang na bitaw di gyud na mo angay og nga bastusan. Pero lahi na ang generation karon uso na ron kay di ba? Once man gud maghubo ka, magpakita ka sa masilan nimo nga parte sa lawas, daghag viewers so mugara po ng uban nga mag-vlog nga maghubo, no? Mugara kay ngano man makakita, maka-income man sila. Pero ako igsoon kung ikaw nga vlogger na kay Ginoo, dili ko mutuo og suguon ka sa Ginoo ana, badlungon ka. Ngano man atong lawas templo ni sa Ginoo, atong lawas igsoon gipalit ni sa Ginoo matud pa sa balaang kasulatan igsoon ingon si Pablo nga atong lawas gipalit na sa mahal nga bili. So we must honor God with our body. So do we think nga nahimaya si Lord sa atong lawas kung atong ipakita sa social media nga magkuan ra ta magani masilan kayo? So akong pahinumdum sa mga babae labi na nga minyo, ang inyong lawas adto na ipakita ninyo sa inyong bana, dili ka ipakita ninyo anong social media nga daghan nagpista mga laki. Di ba? Labi na ubang mga laki nga huyang kaya nang dapita nagpista. Dapat kamo mga asawa inyong laong siksi mo. Way problema nang magpasiksi ta, way problema nang exercise ta kaya ron mahilti ta pero inyong lawas adtor na sa inyong bana ipakita. So I don't think nga gikan na sa Ginoo because why? Once si Lord mo bless na to our lives or ang atong kinabuhi pamuyo mahimo sang blessing. Di man ko mutuo nga nahimo tang blessing ana. Yes naay kwarta naka-survive ta. Pero sugot data nga ingana tungod lang ingana. Again akong balikon kay nagisgot man si Bradley ang question nga nagpakita sa mga masilan nga parte sa lawas. Atong lawas igsoon templo ni sa Ginoo, templo sa Dios according to Saint Paul. Okay? So himayaon nato ang Ginoo. So in everything we do sa atong lawas dapat naglorify si Lord. Amen. Mao na batayan kay ano man as what I have said, ang mga bata in town di kalikaya naa nang makakita og ana sa social media, no? Makakita sa TikTok, sa Facebook. Kung kita naatay Ginoo, natay hadlok sa Ginoo, natay Espiritu Santo, sigurado ko nga dili gyud tagiyahan nga ingana atong i-post sa social media. Why? Dili man na makapahimaya sa Ginoo. Og dili ingana si Lord mo bless. Okay, kung arita sa Bible igsoon, as what I have said, kani atong lawas dili na daw ni atoa according to Saint Paul nya gipalit na ni sa Ginoo. Og mahal kay nga bili kay iyang kinabuhi, iyang gibayad ani. Sa pagpalansang niya ibabaw sa krus Kalbaryo mauna. Dili ko KG sa mga vlogger nga magubuhubo pero ako lang gitubag ang pangutana sa akong brad nga tanan bang panalangin gikan sa Ginoo kay para nako mo contradict man guni sa word ni Lord kung matawag ni nato blessing kay ato man kung gihimong puhunan atong lawas nga nagpakita ta nga laway nya mo hinungdan nga nang rape na tong ubang mga laki kay nagtan-aw nang meditate na no ang uban kay mao na gitripping nya nagmasturbate na so kita hinungdan nga nakasala ta ang mga laki di ba so mao na igsoon din ikaduhang pangutana niya about sa sugal. Kung ang sugal ba daw, pasensya na mo mga amigo, kung naara ba dyan ko yung mga amigo nga ni? Okay, kung sa ingon niya diri. Kana po mo ingon nga salamat sa grasya Lord, unya gikan dahil sa dinaugan sa sabong. Kani nga grasya, Pastor, iya ba ni sa Ginoo? Tanang kwarta nga naa na to, example, kanang gikan sa atong sweldo, sa trabaho, or
income sa negosyo nga tinarong nga legal gikan na sa Ginoo. Sa sugal para nako igsuon laki man kay ngano man ang sugal man gud ako musugal ko sa una ako nabantayan mas daghan atong pilde kaysa daog. Unya para nako murag dili man kumutuwa ni nga panalangin gikan sa Ginoo. Why? Tanawa daghan mga asawa ning approach nako nya ning ingon sila nga pastor sao man ako ni pastor oy nga gubot kay mong pamilya kay akong bana sugarol kayo. Unya sayo sa buntag pastor imbis ako yang gakson ang manok naman iyang gihapuhap-hapuhap. Mugakos ko niya kay tugnaw kayo kadlaw niya pag sayo sa buntag tingako wala akong banas kung tapad unya didto naman naghapyod-hapyod sa ulo sa manok imbis ako may gakson niya pastor. No, ang iyang time nanagid sa manok kung imbis ari nako. Daghan sig kuan niya. Abi yung mga igsoon sa tinuod lang daghan pod uban nga pamilya nga nangabungkag tungod sa sugal. Daghang mga property nga nabaligya tungod sa sugal ug daghang nautangan nga hangtod karon wa pa kabayad tungod sa sugal. Daghang mga pamilya igsoon mga mga mama, mga asawa nga ning duol nako nga mao lagi ni nagpa-counsel, nagpa-advise kay nganuman instead nga ang katong kwarta unta para palit og sudan, bugas, gatas sa ilang anak napildi og sabong, napildi sa sugal. So para nako ang sugal di man ko makaingon igsoon although nay uban nga nakadaog nay uban nga tungod sa sabong daw nakatukod sila og balay pero para nako dili man tanan daghan jung napildi. Diba? Ako igsoon, kung ako'y Ginoo, tanawa. Ako'y Ginoo. Unya akong gipanalangin ang tawana. Unya kanang pinalangin nga kwarta dito gisabong ra di ko malipay. Do we think igsoon malipay si Lord nga ang panalangin nga yang gihatag nato ato rang gisugal? Kuan man pastor lingaw-lingaw nya mo sanay man kung matsambakan. Pero kung nabantayan aning sugal igsoon mas daghan ang pildi. Di ba? Para nako igsoon nganong gitagaan tag kwarta sa Ginoo kay of course labi lang natay pamilya aron atong pakanon atong busgon atong pamilya aron ang atong responsibilidad isip bana or asawa or anak sa atong pamilya igsoon para bugas para sudan atong makuan bitaw no. So diha unta dapat atong blessing gamiton no. Ako I don't think igsoon nga kanang ang sugal makapalipay sa Ginoo pasayloa lang ko no. Pero narana ninyo kay ngano man blessing ko na unya murag ato ra bitaw kusik-kusikan nga mao ni murag atong duhaan ra ba para nako ang blessing gikan sa Ginoo dapat ato nang ibalyo dapat unta atong ipakita sa Ginoo nga mahimaya si Lord nga unsay gigamitan nato sa kwarta nga gihatag sa Ginoo di ba atong pamalandungan okay tanawa gibless ta ni Lord financially unya now nakita ni Lord nga ang financial gigisugal nato no unsa man nga sugal atong gisugal igsoon. Do we think nga malipay si Lord anak niya? Nalipay ta kanang daog yes. Ni daog ko ana, di ba? Sa Ginoo ka na igsoon, di ba? Makahatag ba na og maayong good example na to sa atong mga anak ubang mga tao, di ba? Makabilin ba ta og maayong ligasiya ni kung mutaliwan ta ning kalibutan nga tungod ana no nakakwarta tungod lang ani kay sugarul tang dako murag lain man og dungog dili ta role model. Si Lord igsoon as what I have said gitagaan ta niya kwarta gipiyalan ta di wa man koy ato igsoon dili ta pwede magpasigarbo nga ako may naghago ni pastor yes pero tungod na sa Ginoo pwede ka dili makakwarta pero gitabangan ka sa Ginoo so dapat unta kung unsa ang gipiyal ni Lord sa ato mahimo tang kasaligan kay ingon ra ba si Lord kung mahimo tang kapiyalan sa iyang gipiyal nato mas panalanginan pa ta. So para nako igsoon dili man siguro will ni Lord na nga panalanginan ta ni Lord financially niya atong gisugal giusik-usikan ra man ato labi nang mapildi ta madaog ta lipay ta pero daog ba ta pirme di ba pero bisan pag nakadaog ta igsoon do we think nga ang kana nga kwarta gikan sa Ginoo ba na kay ning sanay laki man no so mo na tong pamalandungan igsoon kay dapat ma-realize ni nato nga ingon ang balaang kasulatan bisan ang yawa pwede maghatag na tong kwarta kay pwede daw siya mahimong anghel sa kahayag. So kung si Lord igsoon mutagbo sa atong panginahanglan, ang yawa pod pwede mo disguise nga matagbo atong panginahanglan. Tanawa ng mga sugarol igsoon labi na kanang sabong, di ba? Sa adlaw nga ting simba naa sa asa man sila makita. Naa dito sa sugalan, di ba? Ako igsoon kadaghan ko makalabay ko adlaw pagsiba punua ang simbahan ka. Ang uban mingon, pastor ning simba naman daan mik sayo. Ako igsoon prangkahan ta mo be. Sa og naay masaghiran ani nga magsugal
Do we think nga gisugo tas Ginoo nga magsugal? Sigurado ba ta igsuon nga kung ang Ginoo na ani mo suguon ta nga pagsugal panugal? Ni kanang sugal igsuon, makadaog ta nahimo batang panalangin mura maglain o murag ato man gitudluan ang uban. Labi na tong naglisod sa kinabuhi nga manugal nya mo samot pag yung kalisod kay napildi. Murag dili man ta na mayong ehemplo. Di ba dili ta good example? Nga ti man igsoon atong kinabuhi kausara ni, no? So dapat igsuon nga atong kinabuhi magpuyo tanining kalibutan na nga malipay si Lord, mahimaya ang Ginoo. Magpuyo tanining kalibutan na nga mahimo tang maayong ehemplo sa mga tao sa atong palibot nga the moment nga motaliwan tanining kalibutan na magbilin tag mayong ligasiya. So do we think kanang pagkasugarol na to magbilin bata og maayong ligasiya sa atuang mga kaliwat atong mga anak? Murag lain man siguro no, tanawa. Namatay na gitong banggiitang sugarol, lain man. Tanawa, namatay gitong buutan kay maayong tao nga grabe way bisyo naa duol sa Ginoo, kabantay mog asay balik-balikan kadtong maayong tao katong duol sa Ginoo. Nagbilin lami to siya sundon kay sa una adik-adik to niya nabag-o. Pero katong naay mga sugarol. Sa grabe sugarol, grabe kay tuoy no. Luoy kay nga sawa ato. Kautang-utang kay ano man tungod sa sugal na purdoy. Daghan ba testimonya na igsoon ako daghan kog mga nasinati ana kay nganuman. Daghang nagduol na ko mga asawa about anak nga na problema sa ilang bana sa sugat. Unya aside from that, ang katong kwarta nga gipildi para bugas unta to para mauni. Dili ako igsoon dili ingana si Lord mo bless. Butang ka lang og nidaog ka pero para nako dili ingana si Lord. Nganuman dili man ta maghatag og maayong ehemplo sa uban. No? So atong tudluan ang mga bata ang uban nga maam nga ni mao din ni sekreto nga mo dato ta manugal ta. No, mao na igsoon mao ni timan-an. Ang naa na to example sweldo kwarta gikan na sa Ginoo. So kay gikan man ni siya sa Ginoo dapat himayao na to ang Ginoo sa atong income. Dapat malipay si Lord, dapat kapilan ta kasaligan ta. Sa tinuod lang igsoon daghang napurdoy sa sugal. Yes, daghang nakita napurdoy. Luoy kayong kinabuhi, no? No, gipamaligya, gipangprinda ang mga property, mga butang. Kaysa tinuod lang mga igsoon base sa ako ang sa testimony kanang naami property karon sa Jinsan sa Mindanao. Kaya ang tag-iya daw ang ayuta gibaligya nagbarato na mo kay napildi sa sugal nya wa na ikatahan sa utang gibaligya na lang ayuta kabantay mo bati og impact. And then kung naatay Ginoo natay Espiritu Santo igsoon suguon ka ta nga manugal. Ana lang no? Igsoon again ako mong balikan dili tanang panalangin gikan sa Ginoo. Naasay mga panalangin nga gikan sa demonyo kay ang balang kasulatan nag-ingon nga bisan ang yawa pwede maimong anghel sa kahayag. Pero mao lagi malayo tas Ginoo. Di ba? Apan ang panalangin nga gikan sa Ginoo mailhan na kay maduol ta sa Ginoo atong kinabuhi sad mahimong panalangin sa uban. Amen. Mao ni akong ikasulti pinasikad sa balaang kasulatan. Brad, thank you kayo. No? So God bless mga kaigsuonan. To God be all the glory.